Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suliran. Ako si Jason. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug may mga anak. Taguan na lasab ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Bahin kini sa nitabo sa akong kaminyoon sa akong asawa nga si Jimalyn. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Son, manarbaho na lang ka ako sa Manila. Ha? Ano manarbaho ba kas layo? Lisod na kay tao eh. Tulo na ng ato mga anak. O kinahal mo abag na kunimo alang sa panginahanglanon sa mga bata. Mga eskwela na ba yan na unya? Ya kinahanglan niya mo adto kag layo. Sa Manila, gyud. Kay maumay na ay oportunidad nga makatrabaho ko. Makuyog man kong Helen nga akong amiga, son. Bida po nanay. Pwede na ba lagi ng tangan herakas doon manarbaho kung gusto gi ka manarbaho? Son, pilar may sweldo diri sa ato eh. Sumagot. Maghapon ko panlaba, kapoy kaayo. Unya 200 raysuhol. Pero sige na lang kay doon raman kas mga bata. Kaysa malaw niya mo bantay nila. Kunwa ka. Ikaw di ay? Ha? Unsay ako? Namas ako'y trabaho. Undang sa imong trabaho. Ako nalay manarbaho. Ikaw, sideline ka nalang dinhi. Niyaman bitaw si mama nimo nga mutabang og bantay sa mga bata. Unsa? Uy, nisugot kang manarbaho ang imong asawa sa Manila? May mahimo bagod ko. Puguso man kay siya ma. Uy, bana ka, uy. Makahimo kas pagpugong. Na, mahimo lang namong lalis. Sus, naunsa nam taon ng inyong pamuyo, Jason. Nabali naman hinuod. Ang imo namang hiyang asawa ang taong manarbaho sa layo. Nya ikaw may naibilan sa iyong mga anak. Maulagi ma. Ay. Pero wala ba ko maanad nga magpuyo sa bay? Naanad ko manarbaho. Ngayon sa may bote may ipasabot anak ron. Padayon lagi unta ko sa pagtrabaho ma o kuan kining ibilin ta na ko nimo ang mga bata. Uy, di jud ko mo pasalig ha. Di jud ko mo pasalig. Kay may mag-usara ng imong bata, di baya. Tulo baya na. Wa baya ko magkabata. Unya pabalikon kini mong bantay bata. Uy, tulo pa yung kabuok. Uy, dili ko pasalig. Ma. Pa, nabe may palito ng bond paper para ugma o brown envelope. Kay may buhatan may project sa school. Ay, wapag ba ko'y kwarta diribing? Wa pa din magpada si mama? Wa pa manak. Lapas samantas buwan? Unya, unsama ni na ako akong project. Sige. Mangita og pagi si Papa ugma sa iyo. Ha? O sige, katog na. Opa. Sa pa kayo naitabo ni Jimalyn sa Manila? Ngawang siyang pagpadag kwarta. Kaya di sinab na ako siya makontak. Walang untay daotan na hitabo sa kong asawa, Diyos ko. Tuan na lagi. Kasi akong giingon ni mo. Nga ano bitang gitugtan ni mo imong asawang manarbahos layo? Dili taon na hukman si Jimalyn, ma. Kaya pa sa tabay baw, unsa na hitabo niya dito. Ngay, kung butan pa siya, magpaybaon ta siya kung unsa iyang kahimtan dito. Aron di mo mabalak ang iyang gibilin din, he. Kung paranglit, di gani mo pudana kung balik yung kwarta si Jimalyn hangtod sa tapos ni Buwana, ma.
Marbaho na nasag ko. Unya, ang inyong mga anak, kung saan man na. Muhangyo lang lagi ko ni mama nga ikaw na unta na binlan sa bata. Unsa? Na! Mauna ni Ron! Unsa kay kag mauna ng inyong mga anak no? Nga naglumba man magbiyang ilang ginikanan. Ma, wa ko'y nahimong gawa sa pagbilin sa ako mga anak sa akong inahan aron makatrabaho lang ko para sa akong mga anak. Kaya mo magi ko balita sa akong asawa nga si Jimalin sa Manila. Hantod ko sa kaadlaw ni Ana, mo nalay ako nabalitaan nga nauli na si Jimalin sa amoa. O kunya, tinuod ka ba? Nauli na si Jimalin diha? Salamat itaon Diyos ko. Oy, di ka ang ipasalamat. Di yung ka ang magpasalamat. Kay may dang laki ang imong asawa o gipapuyo pang Jimalin sa inyong kaugalingon. Unsa? Oo! Husto ang imong nadungog. May kuyog nga laing lalaki ang imong asawa nga naulis inyo o maunay nagpuyo. Dili. Usa dili ko taon. Bisag arion pa nimo. Pero ayon na pagarin dire. Ayon na pagunahon na og bawi na ng asawa nimo sa iyang kabit. Kay gana sa duroy ka makigbalik kining mga asawa no. Nga nahilabta naman sila ang laki. Oy, ayaw na dyan, pakiguli. Ako pa di mo no, mangita na lang kaglain diha. Ma. Yes, pwede pa ako na inom dali, be. Pwede pa palihog, be. Ay, sir. Manira na ba yung utak ni sir? Dili ba ni beer house na magbuntagay, sir? Restaurant ni. Inom pa ko. Ay, husto na, sir. Uy, hubog na kay ka, oh. Kasabaan yung asawa ni mo, anak. Wala ko asawa. Ha? Wala asawa. Wala kay asawa, sir? Suma ba? Kuri kalay puli na ko sa ko asawa. Oh, sir. Aray, kalabat sa kong kain ko. Maayo kayo nagbata ka na, Jason. Kinsa ka? Nganong nakailakan ako? Sorry, ha. Nangukay ko sa imong pitaka gabi, eh. Hubog na kaayo ka. O guwa ka na makatingog, dihang pabayro na unta ka sa imong nainom sa akong gitrabaho ang restaurant. Unya, kinahanglan magani mong mabayaran kay manira naman mi. O mag-close na sa kaha ang among amo. Mao nangawas na lang kong abis sa imong pitaka aron makabayad ka. Nang hilabot ka sa kong pitaka? Ay kabala ka. Wa ko'y kahilabtan di sa imong pitaka. Ang katulang gibayad para sa imong nakaon og nainom. Kung anong ni ako din hiuban nimo. Naluoy man ko nimo nga gibinuangan ka sa gawas kay namira na mi. Mao nga gidana natin ka dinhi sa akong gipuyaan. Kay ingon masab ka. Nga sumaba o ako'y imong ipulis sa imong asawa. Unsa? Nakita na kong buutan ang babae nga bitabang nako. Dawat niya kung unsa ko, bisan kon single siya. Mao nga nag-ipon na sabi. Sukad bagda og lalaki sa amo ang akong asawa, wa na kumupadapa og kwarta sa akong mga anak. Tungod sa akong kalagot, nga ang napundar kong bay, gipapuy-an niya og laing laki. Nakaanak na sila sa iyang kaipon, og may anak na sabi sa akong kaipon karon. Ang ako nga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, makasuhan ko ba ang akong asawa nga nagdaman siya laing lalaki sa akong kaugalingon
ug iyang ipapuyo sa among bahay uban sa among mga anak? Unsa masang kasuha? Ikaduhang pangutana, sukad bagda og laing lalaki ang akong asawa sa amo, wa na sa ko magpadaog kwarta alang sa akong mga anak. Pwede ba kong mareklamo ana sa akong asawa? Ikatulong pangutana, may lain na sa kong kaipon karon og may anak sa ming amo. Pwede ba sa kong ikiha sa akong asawa ini? Nga siya man ang unang nagbinuang namo o may anak na masab sila? Ikaupat og katapusan, may bahay kong napundar sukad sa kaminyo namo sa akong asawa, diin iya sang gipapuyo ang iyang laki karon. May katungod pa ba ko sa among bahay? Pwede pa ba nina akong ibaligya? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran. Jason. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, legal, personal, behavioral, mga problema niyo sa mga ginadiling droga, mga problema na to sa tuang kabanay, pamilya, sa atuang mga bana, asawa, sa tuang mga higala, or mga natay mga problema sa tuang kaugalingon, ay nagid mo pagdugay. Ipadana ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal karong adlaw atong tawgon sa pangalan nga si Jason. Si Jason nisuwat ni nato kay minyo ni siya, kasado sa iyang asawa katong si Gemaline, tulo na ilahang anak, o iyang asawa tuan ni Manila nagtrabaho. Karon kay ning kalit lang na wa na nagparamdam maong narabaho na lang pud kuno siya para sa iyahang mga anak kay sa iyaha man gibilin. Unya iyang gibilin pod ang iyahang anak ngadto sa iyahang inahan, apan mao na la iyang nabalitaan nga si Gemaline ning pauli sa ilaha na ilaing laking da o gipapuyo sa ilang kaugalingon balay. Gipasagda na lang sad niya para maglikay na lang siyang makasala siya og nakakita na sad siya kanis Jason og laing babay og nagpuyo og naanapod ni sila'y anak. So mo ni iyang unang pangutana, makasuhan ko ba ang ako ang asawa nga nagdala og laing laki sa amo ang kaugalingon balay og iyahang gipapuyo didto uban ang among mga anak, unsa pod nga kaso? Okay, ang ato ang balaod klaro man gyud kaayo ni Jason nga ang babay nga minyo sulod sa kaminyoon dili pwede nga makigrelasyon og laing laki. Relasyon ra gani na, wa gani na mog ingon nga pag magkigpuyo. Relasyon ra gani, di pareha sa lalaking minyo, no? So ang kana siya nga kaso o sana kakasong kriminal nga atong tawagon og adultery. Pwede gyud na makasuhan si Gemaline for adultery. Dako kaayo, klaro kay iyang ebidensya, no? Aside sa iyang pagpakigrelasyon na nakigpuyo pag yun siya sa balay pagyud niyo. Sus kabagag naong gid aning Gemaline ngano man taong gipapuyo pagyud ni niya. Wa na lang sad siya nagkihatag nimog abiso, no? Ikaduhang pangutana, sukad magdala og laing laki ang ako ang asawa sa amo, wa nasod ko nagpadag kwarta alang sa akong mga anak. Pwede ba kong mareklamo ana sa ako ang asawa out? Kanang relasyon nga nabati, no, kabahin sa imuha ug sa imuhang asawa, kabahin na sa kaminyoon nimo, way labot ang imuhang relasyon sa imuhang anak ug sa imuhang pagkaamahan anak nila. Busa magpadayon gyud na ang imuhang obligasyon ngadto sa imuhang mga anak sa paghatag og suporta ngadto sa mga bata. Dili sa imong asawa kay nakasa man ni Gemaline, di man ni angay makadawat og suporta ning imuhang asawa, pero ikaw nga amahan obligado ka nga mopadayon og hatag og suporta ngadto sa mga bata, no?
O pwede sad gyud ka nga mapangayuan ni Gemaline sa suporta para sa mga bata ha. Si Gemaline baga man ginignaw, di gid ni siya pwede makapangayo nimo og suporta no, pero ang mga bata pwede mangayo, okay? Ikatulo niyang pangutana di ay, may lain na sad kong kaipon karon ug may anak na sad mi. Pwede ba sad kong ikihas akong asawa nga siya man ang unang nagbinuang namo ug may anak man sad silang duha? Pwede nimo siya makasuhan pero wa po'y nag-ingon nga di pug ka pwede makasuhan tungod kay ikaw sad minyo ka man. Unya ang laking minyo naapoy mando sa balaod nga di pwede makigpuyo ug lain nga babay. Lahi ang balaod ha kung laking minyo. Ang babay nga minyo relasyon lang, maski wa nagpuyo makasuhan. Pero ang lalaki aside sa relasyon kinahanglan gyud mag-prove na to nga nagpuyo mo as husband and wife, nya skandaluso ang inyuhang pagpuyo para makasuhan kag concubinage. Wa man kumudapig anang imuhang akto nga naa kay lain ug nakigpuyo ka nga wa pa ka naanal, pero langtod lang pong pagkasturya tungod kay mao man gyud po ni mando sa balaod, pero di gyud parihas ang balaod sa babae nga minyo ug sa lalaki nga minyo. Medyo mas makiha ka yes, pero daa siya mga daghan iprobar, no? Nga nagpuyo mo as husband and wife ug nga skandaluso ang inyuhang pagpuyo. Kinahanglan pud na niya i-prove. Ug ang kaso nga gitawag ana kabahin nimo no Jason is kanang kasong gitawag na concubinage. And ikaupat ug katapusan niyang pangutana, may balay kong napundar sulod sa kaminyoon sa akong asawa, diin siya gipapuyo ang iyahang laki karon. Bay katungod pa ba ko sa among balay? Pwede ba din akong ibaligya? Okay, ang imong giingon napundar nimo sulod sa kaminyoon. Therefore, ang kanang balay ninyo ug yuta mo na gitawag nato nga conjugal property. Okay, conjugal property mana no kamong duha mo'y tag-iya ana. Dili pod na sakto nga gipapuyo ni Gemaline ang kanang iyahang laki din ha nga sila'y nagpuyo isip ba nag-asawa. No, pwede man gina nimo siya palayason, papahawaon. Ang gusto kung gusto nimo nga makuha na, pwede man mo bag separation na lang of properties or ibaligya na lang na ninyo, maghati mo unya kay tungod siya may nakasa, siya may sadan, siya may unang nangabit, ang guilty spouse di manggod or wa manggoy makuha adto na diretso ngadto sa inyuhang mga anak ug sa mga bata ang iyahang bahin. Okay? So mas may pag inyo na lang ng ibaligya no nya mag-move on mo, pero ang ako yung advice kay naa naman gyud ay kay lain no, para pod fair pod, para di pod taw na matawag na other woman or mistress or kabit ng imuhang kapuyo din ha. Minyo ra ba ka nya para di na lang pug ka magsigig hunahunag makasuhan baka, mas maayog yun siguro nga magpa-anal na lang ka or mo file ka og annulment. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw ug maayong adlaw. So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Mika. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Don't Know What to Say. RMN Drama presents Handumanan
sa kaawit. Ay napalas siyang kaagi ka doon. May ganing sa kababae nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga, Mika. Happy first anniversary, babe! Happy first anniversary, Mika. Oh, Dave? May problema ka? Mura mo ko kagwa malipay. Mika, Ngano? Sultihi ko. Mika, dili na ko. Sorry. Pero, makigbuwag na ko nimo. Unsa, Dave? Makigbuwag na ka na ako? I'm sorry, Mika. Pero, it's okay pa din na ito. Ngawa na kigugma nimo. Pero, Dave, sultihi ko. Asa man ikong tapitan nagkuwang? Kaya akong usbon. Please, Dave, ayaw nagbuhatan ako. Maluwi ka. Sorry, Mika. Pero gitry na kong mahuldo na ko. Pero, di na ko happy. Mom, please. Di na to. Disol-disol na itong kagalingon. Magkakitaan kag mas labaw pa na ako. Dave. Feels like a first night together. Huy, Mika, naunsa ka ba ya, oy? Sige ka na malagpriso dinis imong kwarto. Wa ka na may gawas-gawas. Para lang sa lalaki, imong himoong miserable imong kinabuhi. Ma. Hilak na siya. Ay, nak. Ayok ka pala ka, uy. Bata ka pa. Daghan ka pag maila-ila. Okay na, anak. Ikaw, naibaw ka ba yun ako, ha? Di pag-iunta ko gusto ka. Musulta rin po yan. Eh, pasig yan mo makaya ang sakit. Okay mo naman ang gisudan. Mayo rasal ka. Naitabo na. Usod makapul ka. Sa sunod, di na yun angay ni mga kalagtanan. Pa. Husto sila si Mama o Papa. Kinahanglan nga i-prove na kung Dave nga magmalipayon kung bisagwa na siya. Oh, uy, hala. Si Sam, among barkada, nadawag. Hello, Sam? Ala, uy, Mika. Oh, di ba ka ma-reply sa atong group chat, uy? Sorry ha. Nabisi lang ko, Sam. Nga naman ang tadi ay. Kung lagi makikita lagi ato mga barkada sa high school pa na to, kano sa bando. Nanawag ko nimo kay gusto kong magkuyog ka. Kuyog ka, pati kay dito kumplito. Oh, mao ba? Sige. Akong suwayan, Sam. Unsa? O di kina pwede. Kinahalang mo tungagin ka, anak. Oh, mas maayo hinuon. Kana. Dili kay magsigi kalag pundo din sa ato. Puol kay kang tanaw din nga sige lang nagguol ng naong nimo. Ma. Uy, ala, uy, may ginigibitungag ka. Boring man sad sa bahay, good. Oh, wa palagi ang uban na tong barkada.
Padung na sila. Bago lang nag-text. Kining day. Gwapo na naman kasi si Keith, ay. Ha? Hala, oy! Paguryo-guryo pagkikano? Si Keith ba? Tabarkada na to. Magbuli ra sa una pag high school kay sipat kignaong. Aw, ngano di ay? Tanawa. Tanawa kita ni Burun. Yes. Di nagkamayan-yano day. Ay, Burun man na kayo. Mao ba? Nag-text na sila, ha? Nakados na sa restaurant. Nagpa-reserve naman din sila, oy. At doon na nato na. Hi, guys! Sayo mo, Mika. Tinuod ko di ay. Oh. Kagwapo na ni Keith, uy. Nagkalma pa naman kahit sumot, Mika. Oh, unsa? Pwede ko mangayos imong number niya? Oh, ha? Hala! Sige. Hala, uy, ako din, Keith. Di ka mangayo? Naanong ko number ni mo? Oo din, no? Di lang ka manawag. Si Kate nang nanawag na ako. Hello? Hi, Mika. Busy ka? Manglado na. Ha? Asa man ta? Busy ka, sagod. Ikaw, unsa may trip ni mo? Kay, manglibre ko. Sure ka? Lagi. Ganahan ka? Mananaw tag sini. Unsa man? Sige. Mag-ilis ako. Okay. Kita ka niyo ta, ha? Thank you, Kit, ha? Nalingaw gid ko. Way kaso, Mikay. Doon na kay isulti? Mika, kung manguyab ko ni mo, musugot ka? Ha? Ikaw ba? Ayaw ko magbinuang, Kit? Barkada ta ninyo, no? Unsa pa lang unya ikasulti sa atong ubang barkada nga gaunay ra di ay ta? Mika, musabot ro na sila, uy. Di mo na sila malain, good. Pero Keith, lainan ko, uy. Dili po ko gusto nga maguba ang atong kasuod. Mika. Unsa? Nanguyab si Keith ni mo? Ambot ba samoy kung panguyab na ba to? Oh, niya. Pero ako sing giinan nga wa mi unay kay barkada beata ninyo. Halo, kaluoy. Kaluoy siyang Keith, no? Imo din gibasted. Ha? Wa man gani sure kung panguyab na ba tong iya. Basta gibinuangan lang ko ato. Nala ikaw. Kasayang sa opportunity. Magkakita ganitong lain na magmahay gyud ka. Oh, Sam. Naunsa man ko eh. Gimingaw man kong Keith. Si Keith, nag-text. Kaon na niya. Ayaw pagutom, ha? Caring kayo siya na ako. Ambot pa ko eh. Mura man kong mahadlok nga. Mutok-an niya sa akong na-feel. Kaya basin niya og duwa-duwa lang iya.
Di sa ko gusto nga magkuba nga mo pa nakikala. Ay. Magkita ang barkada this weekend? Yes, Day. Mag-beach kunutan ninyo. Oh, mao ba? Sige. Mukuyog daw si Keith, Day. Basin! Wala siya masulti mo. Di naman gud kayo may mag-text-text, Day. Wa man sa siya makahiskot. Nga nanungutan naman ka. Gimingaw ka niyan, no? Ha? Wa, uy. Dili pwedeng mangutana lang. Ay, sus! Mangatik pag yun, uy. Klaro kayo, gimingaw ka, uy. Pataka lang yun ka, uy. Sige na, Sam, uy. Kay napa ko'y buhaton. Bye. Gimingaw tuod ko niya. Pero sige lang. Basinig mo kuyog siya this weekend. Magkakita rami. Hello, guys! Oh, Sam! Wala kisakit. Muapa sa mga kunod, Day. Oh. Oh, turaay! Ba? Turaay mo pa'y pag-abot! Oh, hala? Naligsi kuyo ka babae. Yan ang uyab? Oh, unsa? Guys, si Eunice Day. Amiga na ko. Hi! Uyab ni mo, Kit? Ha? Uyab ni mo? Dili pa. Depende niya kung sugton ba ko niya. Son, may bawaan na niya ni mo. Ayaw lang sagot pagtali. Ala, uy, ka-sweet. In fairness, bagay mo, Kit. Siyempre. Dili ba ko ba nga mamili? Sakit kayo ang akong tukan. Doon na natin sa ilaing gipanguyapan. Sige, nanawag. Hello? Mika, pwede na magkita. Salamat ka na ni Kuyo ka na ako, Rona. Keith? Doon na ba tayo istoryahan? Mika, sorry ha. Nasayod kong nasakitan ka pagkahibaw ni mong ako'y lang kuyog papaligo na to. Okay ra, Keith, uy. Basig, dili lang yun siguro ko worth it. Mika, no. Ayaw po ko na anak. Na-realize lang ako nga dili ko gusto nga maguba po na nga ito kasuod. Maong uwan ako gipadayon ang ako planong pagpanguyab ni mo. Love ti kami ka. Pero mas malipay kung hangtod sa hangtod ang atong panagigala. Naway maguba na to. Uyab na ba mo ni Eunice? Bago lang yun. The day after nga naligo ta, iyan akong gisugot. Mao ba? Maayo hinoon. Bagay mo. Nakita na ko nga buotan po siya og friendly. Mao lagi. Nasa diya ang tanan akong ipangita sa usa ka babae, Mika. Hopefully, siya na good. I'm happy for you, Keith. Bisag lahi ang nigawas sa akong istorya niya ug sa akong kasing-kasing. Pero gidawat na ko tanan bisag sakit. Ambot ba? Usahay makauna-una ko, basin wa gyud ko'y swerte aning gugma. Kay wa man gyud magdugay nako. Pero giampo gihapon nako
Nga unta, someday, makakita kog lalaki nga makita ang akong worth. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao katong mga igalang kaagi ni Mika nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Don't Know What to Say. Ang mga kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga hikala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, hantimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Hantimanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.